Hello guys! So for today's video guys is magluto day ko og ginisa na sayote. Nya karon day guys ipasyal sa day tamo sa mga tanom. So talong din na siya guys kanang wa pa na siya namunga guys pero na siya kanang murag buwak kung pagkahuman na guys. So mao din ang kanang sayote. Nya pagkahuman day na siya ako sa day na siyang panitan nya namo din na siya daot guys kanang nasa tubangan pero makuha na siya guys kay wa man gyud na sa kabot sa ilam gyud. So murag galisod ta nang dapita guys ba kay buwang kista na nya gahi gini kay siya panitan o tan-awa ra gud na di ba wa nagkadimao gahi kay guys inig panit mo guys mo nang ako na naman siyang gipabarog kay puting gahia nay uban na guys kay madala yan po yung mandi murag tanang kusog guys mahurot gahi kay sa tanan awa di ba galibog kung sa composition ipabarog ba ipahigda ba or ipatakilid siguro guys basin pwede bitaw guys. So ako din na siyang gipanitan nya ang sig kakilid na guys diba naman na siya murag kanal no. So murag lisod kini sa panitan di anang dapita ba pero madara ni tani ay tinirong magikan gamitan tani power dali ra kay ni siya guys mura na siya machine bitaw guys. So ako na siyang gipanitan medyo gahi kay siya produgo ang mga person tanawa guys di pa ko panit na gyud siya daot no pero ang ilaw man na guys wala daw na ay kuan wa daw na dotli o kanang kuan guys kanang yang daot. So murag sa atubangan ra gani ana jud pero sa ilang jud na wala. So mao na nga nagpadayon na dito panit nga produgo ang mga person nya puting gahiya in town guys oy tanawa ra na diba kung panit guys wa nagkadimao nya na uban guys nga nadako pag gini kog hiwa to ako na sang ako pong ginahinay kay makasaban unya tani dirbay ako may makaon buong neighbors charat bitaw guys ato ning tarungon kay parang dita makasaban wa nya tay points ani. So mo na nga giuna ko ng mga sayon-sayon panitan nya unya ra na siya kanang nasa mga kilid-kilid gini guys kay ato na rong gamitag magic kay kung mo na itong unahon guys murag maabtan tag Pasko uy yaw pagkahuman din na guys so human na pagkahuman ako na siyang panitan din na ni mama guys kay ako ra untay mo panit ako na nang gikuan day og kanang kuan sa kilid guys human gi-slice ganahan mo daw siya guys isa may makita sa camera hala sige ma ikaw na ang the win for today's video. So si mamoy nag-insapon nga inganaon daw kuno pag slice guys so mo to siya may gaunay bisag hibaw kita ba ni upag kamon din na guys so mao din na tanan akong nahiwa guys di ba nindot kay tanan guys no lami pagid kini siya guys. So mao na siya tanan daghan gid kay guys nya pagkahuman din na guys ako na din siyang gihugasan akong gibutang tubig akong kamol og mayo para ang mga germs gid ba mawa germs hala nag English. Ako na siyang gikuan-kuan og mayo kay parang mawala jud ang kanang mga hugaw-hugaw din ha ingana so what bita kay baron guys ay bitaw guys. So pagkahuman na guys ako pag gipun-an og gikaduha na kog hugas parang sip kita ba kay kita tanan ani mga on bitaw guys. So ikaduha na siya guys kay tan-an ako guys kay murag limpyo naman kay tanan. So mo to yung mana guys pagkahuman ana nagkuna na din na ang kanang sumpa sa ungo o kanang bombay kana ito makahilak na ta unya mo na siya tanan nya pagkahuman din na guys uga naman ang atong mahiwagang kaha so giluno na tong mahiwagang mantika bitaw guys nya pagkahuman na guys giluno na din ang sumpa just ungo kanang makahilak o kana pa gyud ang sayote. So giluno na din for today's video. So for the okay lang na di ang mga person parang madikit-dikit yung mga kamantikaan sa ating mga katawanan ito guys. So ato na siyang giukay-ukay for today's video. Pagkaman na guys kung natinga mo guys ang ano mo kita so kuan na siya guys sa patis. Nya pagkaman gibutan na siya sardinas. So mo na tay bagong recipe ron for today's video nang sa di na takalitok ani nya pagkaman na guys magic sarap na din ang among gibutang kay ang kanang patis guys is parat ba ina. O pagkaman din guys naluto na din ang ato ang ginisa na sayote. Thank you for watching. I hope nag-enjoy kayo. Bye bye.